Guys, atong bisitaon ng atong mga tanom. Ang atong kuan sili nagtuo kog daghan nagbunga. Wa jud siya katamunga. Sige jud siya gingani. Kasi kaning klasiha siya sili. Nya karon ato tanaw atong kapayas, nagbunga na oh. Na may bunga, gagmay pa kaayo. Kapay. Dagdag niya. Ato ding tanaw na nga itong gitanom nga munggos ug nanurok na ba kay sukad pagtanom karon pa ko kabalik. Dali ato tanawon. Ang ato ding mga sili oh. Nangahinog ng uban guys. Unya nga atong atsal hinog na atong kuhaon. Tagal. Sana lay bunga atong kuhaon. Yang atong sili oh nanghinog na. Nga to tanaw nga itong munggos. Nanurok ang atong munggos, oh. Awa. Nanubo na. Uy, nadaot man siya. Namatay na sila, Jay. Kaya ako anong nag-iroin. Dapat na itong sili ay. Nangadaot na ang kamatis ay nangamatay. Nga na ang uban ay namuwak na sa kapayas. Nga laki ang uban. Laki ang uban. Ang ato ang kuan albati na ay. Ikatay na itong albati guys. Ato na pakatayon kay wa patay utan ron, wa tay kasubak. Ara. Nagsugod na. Tanaw-tanaw ka? Gusto ka mo tabang? Ari dire. Tabangi ko para dali buhuman. Dali na, kisay ka na ako tabang diri. Tanaw-tanaw ka diha. Tabangi ko diri paminta para madali. Tanawa guys, inyo kung kitabangag tanaw, diba? Apit na mahuman, gamay na lang oh. O nya. Unya nagbali. Ato sa ni paughon o nabalihon kay para dili madaot ang pintal. Na gamay na lang kayo, basta na mo tabang. Tabang tanaw ba? Dali ra kay buhuman. Nahuman jud dali kay inyong gitabangan kog tanaw.